Ang RMN drama muddalit kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Ah! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagina! Kinsa mo? Niyami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Agaw! Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas... Niya pa! Nasamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot, unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Ay, problema! Gamitan ay! Salamat, Uy Blackie, ha? Ha? Ayaw paglakaw, Athena. Uy! Nay? May nagsulti na ako. Adunay upat ka mga tao nga nangita nimo. Unsa, Nay? Asa man sila? Kay sugaton ako, Nay. Oh, Asa sila? Athena. Asa sila, Nay? Ayaw pagkiat-kiat, oy. Pondo din hisabay. Nay Matilde, Di ko gustong madisgrasya ka, ha? pero maikog ta. Nagpangita magkasla na ako. Upat magkasla ka tao. Maikog ta nga maglibot-libot sa pagpangita na ako. May nasugaton ako aron sa ingon. Di sila mahago ba? Di lagi ko musugot. Nay? Unsa man? Gusto kang madisgrasya? Nanay, uy. Ay, yung hatagig labad ning akong oha, Athena. Wa mo ko maghatag og labad sa imong unay. Unsay wa? Unsam na imong gibuhat, ha? Di ba paghatag niglabad sa akong o? Nay Matilde, Musuroy kas gawas? Hala, sige. Pero, mahibaw-an ganin akong nakakita kag inkwentro. Di ba, naghatag kag kalabad sa kong o, na. Nay, relax lang lagi, Nay. Naunsa mo ka? Ay, Tina, di yun ni, madag, relax, tay. Musamot yun, dag akong kulba, kung musuroy kas gawas. Di tingalig, unsay mahitabo ni mo. Eh, di lagi musugot ang Ginoo nga mamatay ko. Nay, busa, kalma lang, kalma. Lagi, ay mo, ingon ka lang, anak, da. Ayaw pagpagahian ng o ni mo, ha? Ay, kay palabi, Nay. Relax lang, chill lang, go chill. Ay, kanimo, Athena. Mamangkot ka mahibawog unsay bation sa usa ka inahan kung simba ko mag-ungaw sa kapiligro ang iyang anak. Hindi ka mahimutang, uy. Gawas lang tingali kung wa kay bili sa imong ginikanan. Aw, anak. Dili gyud mo batik ka balakang inan-ana. Pero itaw na ko, day. Di gyud mahimo nga dili ko mabalaka. Tungod kay mahal ta kanak. Bisa ang imong amahan, wa dinhi. Ay, may kay nagisgot ka sa akong amahan, Nay. Mangutana ko, Nay. Unsa gid namatyan ni tatay? Ay napaghisgot sa kamatayon sa imong amahan. Ay, gusto mo rin kung may baon, Nay. Ay nalagig tandugang iyang kahimtang. Ay, Nay. Malinawon na siya. Nay, nganong di manggid ka musulti na ako kung unsa hinungdan sa kamatayon sa kong tatay?
Dili pang hupaw ang gusto na kong mabati ni Munay ha. Gusto kong mahibaw unsay hinungdan sa kamatayon sa kong tatay. Lain kay kagay matagpangutanan ako nimo dayon kaglikay. Di ka motubag og diretsyo nako. Ngano di ay nay? Lisod ang pagsulti sa tinuod? Dili ko makapasabot ni mo, nak. Tungod kay, wa na ko ikita ang patay niyang lawas. O unsa nay? Kalit lang siyang nahanaw. Wa na mabalik. Sa iyang paglakaw, hangtod karon wa na siya ikita kung asa na siya. Mao ba? O kanay butang nga gusto na kong tukaro nay. Unsay hinungdan sa kamatayon sa kong tatay? Oh, ayaw. Ayaw na ka nagtuki apa. Di ko gustong pukawon pa nimong nahikatog na akong pagbangutan. Ayaw na, Athena. Maluoy ka na ako. Di ko gusto mo hilak pa. Dili na, Athena. Nay Matilde. Malipay na sigaw, Matilde ning akong gipalit. Nalabas kayong isda nga mulmul. Isda nga mulmul. Lami kayo ng isugba o himoong inununan. Inununan. Tambo kayo na eh. Uy, marag, tunay nagsinggit ha. Di na ko tagnon. Di na ko tagnon. Jaman, bunga na. Di ko malingi eh. Bahala mo na. Murag upat ka tao na sila. Murag mahugin yung mga tao na. Ang among gikainkwentro ni Dayati na. Samantha! Ay, gano man mo? Ha? Gano ngayon mo kong giblakingan? Ha? Blaki pa ko niya, blakingan pa ko ninyo? Nagbanong ko na! Blakingan. Asa sa tina, ha? Gusto na mo siya makita. Gano? Ha? Unsa inyong tuyo niya? Ha? Unsa? Diba? Gusto lang na mo siya makita. Ha? Karing, sama, naguna-una mong dautan niya? Pao ba? Naguna-una mo? Wa! Gusto na mo siya makita. Para mga imig pasaylo. Karaan ay mong maro-maro, oy. Yeah. Kamu ngayog pasaylo? Iranara. Sabot ka to? Buti pasabot ato. Ilara, tits. Ha? Kanang dagway ninyo? Ha? Mantigong mga yung pasaylo? Pikat. Ayog maro-maroy. Blaki, asa na mo siya ikita? Yay, akong tingog. Nilarga na. Asa nilarga lagi? Uy, hindi kami yung tingog. Lain siyang tao na eh. Ay, ano mo pangutan na, oy? Asa lagi? Ngano nangita mo na ako? Iyay. Para siya, day. Narinig kaya, day. Sina, ayaw pagdolay, ha? Klaro kayo nga, dautan nilang tuyo ni mo. Ipabuhat nila na Blackie. Unsa? Unsa, Federico? Unsay gisugo nimo sa imong mga tao? Oh, gisugo nako nga mangayo og pasaylo ngadto sa mong babay. Unsa? Wa gid mo tumana nga akong giingon nga papason sila ining kalibutan na. Daddy, gusto ka mag... Ang tao o mga tao nga mabulgar sa mga tao nga naghimong ngilad ipahibos. Oh. Aron dili mo abot ang panahon nga kining mga tawhana maorsan unya ang muunay sa pagguba kanato, Federico. Daddy, Nasabtan mo ba ako? Sabta pa kayo! Nakasabot ka ba? oh, Daddy. Bawa! Bawa sa kautubangan! Di ko makagusto nga makakita sa dagway mo. Oh. Bawa, Federico! Dili ko gusto nga kamu ang magda og bulyaso nining malinaong tangdapit. Daddy Tiburcio. Makalagot. Naglagot ko. Ayaw lang lasupakang imong daddy. Ha? Ibao ka na niyo rito. Unsa gani balaod sa imong daddy nga ongyo ka na ang tumana. Tiniguan ka ng iyang pagi. O niyo rito. Tiniguan ka pagi. Tiniguan busit. Busit! Pagkalagot! Ano? Unsa naman kini?
Mo-reveal din naman sa iyang aman. Ayaw pong sa imong amahan nyo rito tungod kay siguro gayon nga matuog ka nga dili na mumata. Tinuod ka tong ilang gisulti. Nga, nangayo sila pasaylo. Ambot lang. Ngayo Pero- pasaylo. Naiblaki ako nito o ato nila. Gusto yun. Ay, kumpiyansa tayo. Itanaw na ko, ha? Gantong klasiya sa mga tao. Murag, di yun angay nga saligan ni Maday. Ha? Dili yun angay nga tuhuan ang ilang mga gipanulti. Kaysa tanaw na ko, mga maro man to sila. Ay, sobra pas maro, noy. Oy, hala! Padaplin ta kay. May doha ka motor nga, nagsunod na to. Padaplin ta. O, noy, daplinta. Ari ta diri day. Hapa ni Blackie! May armas sila! Ha? Ang bakang! Atila! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.